Kung makita sa Dios ang atong dakong pagtuo kaniya, dunggon niya ang atong mga pangaliyupo. Apan kung ang makita niya mao ang mga pagduha-duha, ayaw nalagdahom nga tubagon kita sa Ginoo sa atong mga pagampo. Abi ninyo, kita rin gabuhat og problema sa atong mga pagampo. Dili kita dunggon sa Ginoo tungod kay nagduha man kita. Apan kung mutuo kita kaniya, then ang Ginoo muhatag kanato sa atong gipangayo gikan niya. Sama nitong usa ka senturyon sa Capernaum. Nagtuo siya dako ngadto sa Ginoo nga walay pagduduha, busa ang Dios nagahatag kaniya sa iyahang mga handom. Ingon sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 5, og sa nakasulod si Hesus sa Capernaum, miduol kaniya ang usa ka senturyon nga nagpakiluoy kaniya. Nay usa ka senturyon nga nagpakiluoy kang Kristo dito sa Capernaum, nangayo og tabang. Senturyon man ta kini dili ba? Pero mapainom sanon kay nagpakiluoy man kang Kristo Jesus. Senturyon gani usa ka leader sa 100 ka soldiers nga Romano. Atong tan-awon kung unsa iyang giingon sa verse 6. Og miingon ang senturyon, Ginoo, ang akong binatunan nga giparalysis naghayad sa balay og nagantos sa hilabihan gayod. Kuy kaluoy ba day kaayo sa iyahang sulugo, dili ba? Giparalysis pagkatapos nahayad, pagkatapos nagantos gayod pag-ayo ug naluoy ang senturyon sa iyahang sulugoon. Mga igsuon, lesson tay kini mga amo. Kaluoy iintaw ninyo inyong mga sulugoon kung sila magsakit, kung na sila sa problema. Ikaw mangitag solusyon para masulbad ang ilang problema. Kay gitabangan biya kanila kadtong maay pa sila glawas. Karon nga nagsakit pud sila, tabangi usab sila. Kung gusto ka nga tsada ang lihok sa balay, tambali ang mga sulugoon nga molihok sa balay. Ha? Pagbaton og kaluoy, dili kay gahi kay mo kasing-kasing nga moingon ka nga, daw ako'y labot nimo. Gisweldohan naman ka. Bahala ka diha, pauli dito. No, dapat kita nga Kristohanon nga amo, maluluyon kita sa atong mga sulugoon nga nagsakit. Sama aning senturyon. Og kabalamoon sa itubag ni Kristo. Verse 7. Og si Jesus maingon kaniya, muadto ako og ako siyang ayuhon pagkabuutan ug pagkamaluluyon usab ni Kristo Jesus. Nagpakiluoy ang senturyon, naluoy dayon siya sa sulugoon. Naingon siya nga, muadto ako. Ayuhon nako siya. Willing siya mga igsuon nga moayo sa masakiton. Mga igsuon, ikaw ba nakibalatian? Pagpakiluoy kang Kristo Jesus, pagpakiluoy sa Amahan ug kaluy-an kaniya. Sama sa giingon niya ni adtong tawhana, muadto ako ug ako siyang ayuhon, moingon usab siya nimo, ako ikaw ayuhon. Pagpakiluoy lang kang Kristo, pagpaubos, biyaya mo mga sala, duol sa Ginoo ug pagpakiluoy kaniya, tagaan kaniya og kaluoy. Verse 8, apan ang senturyon mitubag ug miingon, Ginoo, dili ako takos nga mopasilong ikaw sa ilalom sa akong atop. Apan isulti mo lamang ang usa ka pulong ug ang akong binatunan mamaayo. Pagkatsada sa iya nga pagtuo. Mitubag siya, Ginoo, dili ako takos nga ikaw mopasilong sa akong balay. Nganuman, ang senturyon usa ka hintil, dili tinuli, hugaw sa mga mata sa Hudyo. Samtang si Kristo Hudyo, ug bawal ka na para sa mga Hudyo nga makighugoy-hugoy sila niadtong mga hintil. O baka magpuyo dito sa ilaha nga balay. No, bawal ka na. Busa naingon kining senturyon nga dili ako takos. Kay kabalo man ning mga Romans, unsay balaod, unsay mga religious nga mga balaod sa mga Hudyo. So naingon siya nga dili ako takos, ubos ako, mga hugaw kami, samtang kamo mga limpyo, mga maayo nga mga tao. Ilabi na ikaw Ginoo, wala ikaw sala. Mao na ang meaning sa iyang mga words nga gisulti diane. Dili siya takos. Apan tan-awa ang iyang dako nga pagtuo. Apan isulti mo lamang ang usa ka pulong ug ang akong binatunan mamaayo. Yang request mo lang kini, Ginoo, isulti lang ang usa ka pulong, ayuhon ko siya, tambalan ko ikaw. O isulti lang ang usa ka pulong ug mamaayo gayud ang iyang nga sulugoon. Hala ba? Sa uban nga mga miracle, si Jesus muhikap, magbuhat og lapok para ayuhon ang mata. Ang patay, of course, iyapong hikapon para mabangon kini. Ang mga milagro ni Kristo Jesus is close gayud siya sa pasyente. Hikapon niya, ampuan niya. Pero ano nga moment, dili close layo. Nganuman, kay ipasulti man lang sa senturyon nga maayo ang iyang sulugoon sa layo ug mamaayo gayud mo na ipagtuon niya. Dili siya takos nganuman kaingon niya, kay ako usab tawo nga anaa sa ilalom sa kagamhan ug ako adunay mga sundalo nga ubos sa akong pagmando ug moingon ako sa usa, umadto ka ug umuadto siya. Ug sa usa, umari ka ug muari siya. Ug sa akong ulipon buhata kini ug buhaton niya. Gamhanan gid siya nga tawo, usa siya ka senturyon, leader sa 100 ka mga soldiers. Pero humble ba? Pero lagi
Ang gusto niya i-point out nga dili siya angayan nga adtuan ni Kristo kay hintil siya, hugaw siya. Busa ang iyang nga request ipasulti lang si Kristo nga ayuhon tong iyahang sulugoon ug maayo gyud 100%. 100% ang iyang pagtuo nga maayo gito kay 100% nga gatuo siya nga si Kristo healer, gatuo siya nga si Kristo usa ka king, gatuo siya nga usa si Kristo usa ka Mesiya. Kay daghan kaayo ang mga maayong pulong nga iyang gipangsulti ug daghan kay mga milagro nga iyang gibuhat. Usa ang senturyon bisay siya dili Hudyo, apan nituo nga mosulti lang si Kristo og isa ka pulong mamaayo na gyud ang iyaha nga sulugoon. Verse 10 tumasawon. Ug sa pagkadungog ni Jesus, nahibulong siya ug miingon sa mga naganunot kaniya, sapagkat tinuod nagaingon ako kaninyo nga bisan pa sa Israel wala ako'y hingkaplagan sama niining kadako nga pagtuo. Pagkadungog ni Kristo, nahibulong siya. Igamit rin ang word na nahibulong, of course, kay si Kristo Jesus, nagpakatao man siya, of course, napod siya mga pagkahibulong. Pero of course, kabalo na gid siya kung unsa ba na sa kasing-kasing sa tao, dili ba? This is for effect nga. Dako gid kaiya nga pagtuo, nahibulong siya. Nganuman, ingon pa ni Kristo Jesus, bisan sa Israel, usan man kini kapinili nga nasod sa Ginoo, matinuohon ni sila sa Ginoo. Bisan sa Israel, wala ako nakita nga sama kadako sa pagtuo niining tawhana. Dapat untang Israel na idako nga pagtuo kay sila pinili sa Ginoo. Pero ang ilang pagtuo gamay lamang kumpara sa pagtuo ni aning tawhana. Dako jud kay pagtuo kining usa ka senturyon. Tiyo mo na nga ipasulti lang, maulian na dayon ang iyang sulugoon, nalipay pag-ayo si Kristo Jesus sa iyaha nga pagtuo. Dili gamay ang pagtuo, kundi dako. Walay pagduha-duha, kundi sure gyud nga kung unsay isulti ni Kristo, mahitabo gyud. Tiaw mo na nga, musulti lang ka nga ayuhon nimo siya, ug gatuo gyud siya nga maayo gyud to iyang sulugoon. Grabe kadako sa pagtuo. Ingon dayon ni Kristo, ug nagaingon ako kaninyo, nga daghan sa sidlakan ug kasadpan ang moanhi ug mulingkod kauban ni Abraham ug ni Isaac ug ni Jacob sa gingharian sa langit. Sa gingharian sa langit, of course, maglingkod si Abraham, si Jacob, si Isaac. Apan dili lang ang mga Hudyo mo imulingkod sa mga trono. Apil usab ang mga tawo gikan sa sidlakan ug kasadpan, mga hintil. Apil pud sila nga mulingkod sa trono magdaig sa Ginoo dito sa gingharian sa langit. Ngano? Kay sila naman sa pagtuo kang Kristo Jesus. Sama atong sensuryon, usa man kato ka Romano, usa man kato ka Hintil. Apan, mulingkod siya uban ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, dito sa gingharian sa langit, kay naa si dako nga pagtuo kang Kristo Jesus. Verse 12, apan ang mga anak sa gingharian, pag-aabugon sa kangitngitan sa gawas, dito adunay unyay paghilak ug panagkagot sa mga ngipon. Apan ang mga anak sa gingharian, meaning, ang biological children ni Abraham, mga Israelites, mga Hudyo, mga anak kini sa gingharian. Pag-aabugon sila ngadto sa kangitngitan sa gawas sa outer darkness. Ano man? Though anak sila biologically ni Abraham pero wala sila pagtuo kang Kristo Jesus. Dili sila anak spiritually sa Ginoo, kundi anak lamang sila biologically ni Abraham. Mao lang na. Tungod kay wala sila pagtuo kang Kristo Jesus. Ug tungod niya na inigabot sa judgment day, pag-abugon sila ngadto sa outer darkness. Didto niya na ay panagkagot sa ngipon o panaghilak, mao kini ang impyerno. Busa mga igsuon, ayaw gayud i-reject si Kristo Jesus isip Dios ug manuluwas aron dili ka ilabay sa lake of fire. Dawata siya isip Dios ug manuluwas aron ikaw makauban sa paglingkod ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob dito sa trono sa langit. Verse 13. Unya si Jesus miingon sa senturyon, lumakaw ka ug ingon sa imong pagtuo, mao ang pagabuhaton kanimo. Ug naayo ang iyang binatunan niadtong taknaa. Ingon din si Kristo sa senturyon, lumakaw ka na. Sumala sa imong pagtuo, mahitabo ka na sa imuha. Ug niadtong taknaa, naulian gid ang iyang binatunan, ang iyang sulugoon. Mga igsuon, unang-una, gamhanan gid ang Ginoo. Wala imposible sa Ginoo, bisag pinaagi lamang sa pulong ang iyang pag-ingon nga maayo ka, maayo jud ka. Gani, gibuhat niya ang tibuok kalibutan, tibuok universo pinagi lamang sa pulong. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Di ba? Pinagi sa pulong gihimo sa Ginoo ang tanan. And God said, let there be light, and there was light. Pagsulti sa Ginoo nga gawas ang kahayag, ni gawas ang kahayag. Gihimo niya ang tanan gikan sa wala, pinaagi sa pulong. Gamhanan kay ang Ginoo. Dako gyud kay siya pagtuo mga igsuon. Ang Ginoo gamhanan gyud. Ikaduha,
Basta kay magtuo ka sa Ginoo, labi nagdako kay pagtuo nimo sa Ginoo, tubagon gyud ka sa Ginoo. I-honor niya imong faith. Kay imo man siyang gi-honor pinaagi sa pagtuo kaniya. I-honor niya imong faith. Tagaan niya reward imong faith. I-answer niya ang imuhang gipangayo kaniya. Apan kung ikaw magduha-duha, gina-insulto nimo ang Dios. Murag na-question, pagkaayo ba gid ang Ginoo sa ako dili? Kay imo siyang gina-disrespect, imo siyang gina-insult pinaagi sa pagduha-duha, dili niya taga reward ang imuhang pagpangayo. Kay kini nga pagpangayo na ay pagduha-duha. Ug tanawa, naayo ang iyang binatunan niadtong taknaa. Exact nga moment nga si Kristo nag-ayo sa iyang baba nga maayo siya. Then ana gid nga takna. Naayo gayud katong binatunan. Paingon ni Kristo nga mahitabo kanimo ang imuhang ginaingon pinaagi sa pagtuo nimo, then ato nga taknaan naayo gyud ang iyang nga binatunan. May gisuon mao ni tuo gid sa Ginoo. Ay pagduduwa. Unsa man ang problema sa imong kinabuhi? Naguba ba inyong family, ang banay asawa, nabay mga sins? Then mga anak magpray amahan nga naa sa langit. Ibalik ang relasyon nimo magpapa. Nagtuo ako kanimo. The Lord will answer. Kay gamhanan man ang Ginoong Dios. Unya ikaw na dako nga pagtuo. Wala ka nang duduha. Kung na kay balatian, kung sa balatian mo, sa kasing-kasing, sa baga, sa imong atiyan, sa imong mga ulo, o ahaman na ang problema nimo sa imong kinabuhi. Tuo sa Ginoo ug walay pagduduha, huwag ang Dios magaayo kanimo. Gusto ba kag mga tubag sa pagampo? Padako ang pagtuo nimo sama sa senturyon. Apan kung ikaw dili gusto sa mga tubag, then pagduha-duha sa Ginoo. May zone ayo lang na pagduha aron nga dili ka maulawan, aron dili ka maghila. Salig sa Dios ug ikaw makabatuan sa panalangin. Mga igsuon, salamat sa inyong pagpaminaw. Ako mong gina-invite nga matag gabi 8:30 PM adto na kitay live nga pagwali sa pulong sa Ginoo. Pwede ka mo makapangutana, pwede po ko makatubag. Hinaon di ko makatubag sa tanang pangutana kay daghan-daghan man ang mangutana, nya limited po ang time, pero apil lang mo sa live na to taga alas 8:30 sa gabi. Now, thank you very much for watching. This is a Truth Bible program. Bye-bye. God bless.